Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang regular nato nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Ug ako usab nga gigreet ang akong anak nga si Jiboy nga magsaulog sa iyang adlaw nga tawhan November 4, 2023. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 1 verse 21. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios ugi pasalamatan man, kundili nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangatarungan ug ang ilang mga kasing-kasing nga walay kamatuuran nangitngitan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Atong nasayra ni adtong pamalandong ni adtong miaging mga simana mga kaigsuunan nga gilatag ni Pablo ang iyang argumento nga ang tanang mga katawhan aduna gayoy pagkaila sa Ginoo sa ilang kinasuluran, gumikan kay gibutang kini sa Ginoo sa kinasuluran sa matag usa. Walay makapangatarungan nga wala siya kahibalo mahitungod sa Dios. Una, adunay inner testimony sa atong konsensya o tanlag. Ang giingon dinhi sa Romans 1:19, tungod kay ang mahimong mahibaw-an mahitungod sa Dios, dayag nganha kanila tungod kay gipadayag man kini sa Dios kanila. Ug sa verse 32 mga kaigsuunan, nakahibalo gayud sila kung unsay dautan ug unsay maayo. Ang giingon dinhi, nasayran nila ang mga gisugo sa Dios nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon, apan dili lamang kay gibuhat nila kadtong mga butanga, kundili ila usab nga giuyunan ang nagabuhat sa maong mga butang. So nasayod sila sa paghukom sa Dios, nasayod sila sa ilang mga sala, ang ilang konsensya o tanlag nagakondinar kanila mga kaigsunan. Ikaduha, aduna usay testimonyo sa tanang mga butang nga gibuhat sa Dios ug sa iyang probidensya. Ang creation or ang pagbuhat sa Ginoo sa tanang mga butang nga atong makita, nagpadayag kini sa duha ka kamatuuran mahitungod sa Dios. Una, ang iyang gahom. Ang giingon dinhi sa verse 20 mga kaigsuunan, tungod kay ang dili makita nga mga butang mahitungod kaniya, gikan pa sa pagmugna sa kalibutan, tataw kaayong nakita nga nasabtan pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat, bisan pa ang iyang walay katapusan nga gahom. So, even His eternal power and Godhead is revealed pinaagi sa creation or sa mga butang nga gihimo sa Dios. So, ang argumento ni Pablo niini mga kaigsuunan nga pinaagi sa creation and providence, ang mga butang mahitungod sa Dios tataw kaayong napadayag. O paminawon nato og usab, ang giingon dinhi, tungod kay ang dili makita nga mga butang mahitungod kaniya gikan pa sa pagmugna sa kalibutan, tataw kaayo nga nakita. So aduna gayoy Dios ug bug-at kaayo ang ebidensya mga kaigsuunan nga aduna gayoy Dios bisan pa og ilimod kini sa mga katawhan. Ang tawo man gud mga kaigsuunan, ilang gituok or gipugngan ang kahibalo mahitungod sa Dios. Unbelief ang tawag ni ana mga kaigsuunan, ug ang hinungdan sa unbelief or kining dili motuo sa Dios, dili tungod kay kulang sa ebidensya or pagpamatuod.
Ang tinuod gayud nga rason nganong ilang balibaran ang Ginoo is that gadumot sila sa Dios. Gadumot sila sa balaod sa Dios. Dili sila ganahan sa pagkabalaan sa Dios ug dili sila ganahan sa pagdumala sa atong Ginoong Hesukristo. So sa atong teksto niining taknaa mga kaigsuonan, starting with verse 21, gisugdan ni Pablo ang paghatag kanato sa mga resulta niining universal nga paglimod sa mga katawhan sa Dios. Ang giingon sa atong teksto, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios. Ang paghimaya sa Dios mga kaigsuonan mao kining pagsimba sa Dios. Ug ang pinakaseryoso gayud nga problema nga giatubang sa mga katawhan mao kini nga bisan pag nasayran nila ang Dios, mibalibad gihapon sila sa pag-bow down, sa pagluhod at tubangan sa Dios aron simbahon ang Dios. Ug gumikan niini mga kaigsuonan ang tunglo sa Dios misilao batok kanila. Ang giingon sa verse 18, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo, nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugngan nila ang kamatuuran. So adunay duha kadakong sugo or mandato ang Ginoo sa tanang mga tawo niining kalibutana. Una, nga kita magmaya sa pagkamaayo sa Dios, nga kita mo pasalamat sa Dios kanunay, ug ikaduha, nga kita musimba kaniya ug muila kaniya ingon nga bugtong ug tinuod nga Dios. Mao kini ang atong makita dinhi sa verse 21 sa atong teksto. Sa tinuod lang mga kaigsuonan, even the smallest understanding of God should cause a man to bow before God with praise and thanksgiving. Bisag jutay ra kayo ang atong nasabtan mahitungod sa Dios, igo na kana nga katarungan nga kita mo bow down ug mudayig sa Ginoo ug mupasalamat sa atong buhi nga Dios. Ang pagkadautan sa kasing-kasing sa tawo mao ang nagpugong kaniya sa pagbuhat niini. Ang mga tawo mubalibad gayod sa paghimaya sa Dios, isip Dios, ug kini nga pagbalibad sa mga tawo nagpakita kini nga ang ilang kasing-kasing puno gayod sa pagka-ingrato, ingratitude, walay utang kabubuton. Ang giingon sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 35, ang giingon dinhi, apan higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug pagbuhat kamo og maayo, pahulam kamo nga dili mulaom og kapuli. Dako ang mahimong ganti ninyo ug mahimo kamong mga anak sa kahitasan, tungod kay maayo siya sa mga dili mapinasalamaton ug sa mga dautan. So, gi-equate sa Ginoo ang dautan sa tawo nga dili mapinasalamaton. They are one and the same. Pareho silang mga kaaway sa atong Ginoo. So sa atong pagpamalandong niining taknaa mga kaigsuonan, atong sabton kung unsa gayud kadautan at tubangan sa Ginoo, ang pagkadili mapinasalamaton, ang pagka-ingrato. Mao kini ang characteristics sa mga makasasala niining kalibutana. It is the result of a complete dismissal of God. Ug ang pamatuod ni ana, kung dunay maayong butang nga mahitabo sa atong kinabuhi, imbis nga ang Dios ang dayigon ug pasalamatan, ang swerte kuno mga kaigsuonan, mao ang gibayaw, dili ang Dios. Unang punto sa atong pamalandong niining kalibutana, ang mga katawhan na pakyas sa pag-ila sa grasya sa Ginoo sa pagbuhat niya kanato, the gift of life, ang gasa sa kinabuhi. Tanang ginhawa nato mga kaigsuonan, gasa kinigikan sa Dios. And obviously, tinuod kini bisan pa sa mga taong dautan, kay kinsa man day ang gahatag kanila og gininhawa, ang Dios gihapon. Alang sa mga makasasala, ang kinabuhi niining kalibutana kaluoy gayud kaayo kana gikan sa Ginoo. Gumikan kay matod pa sa Biblia ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So takos di ay kita nga pagapatyon mga kaigsuonan, pagapuuhon, gumikan kay makasasala man kita. Pero gaginhawa pa kita hangtod karon. Ang buot ipasabot niini, tanang gininhawa nato sa matag yugto, gasa ug kaluoy kini sa Dios.
Ang kinabuhi ni Adan, grasya gikan sa Ginoo. Ang kinabuhi sa mga anghel, grasya gikan sa Ginoo. Walay bisag usa sa mga binuhat sa Dios nga adunay katungod nga mabuhi niining kalibutana. It's all by God's grace, mga kaigsunan. In fact, wala man ang ginahanglan ang Ginoo niining mga butanga nga atong nakita. Ang mga tawo, ang mga bukid, ang mga sapa, ang mga bulan, bituon, mga kahoy, wala nang ginahanglan ang Ginoo niining mga butanga aron siya mahimong perfect. Kumpleto na ang Ginoo ug malipayon ang Dios bisan pa ug wala pa siya mumugna sa bisan unsang butang niining universo. Ang unang upat kapulong sa Biblia, kung atong basahon ang Biblia, mao kini sa sinugdan ang Dios. So, pwede na biya unta nga didto na lang matapos sa Dios. Without creation, without you and me, Dios gihapon ang atong Dios, mga kaigsunan. So ikaw ba mumata sa matag adlaw nga adunay pasalamat sa Dios, nga adunay gratitude sa imong kasing-kasing because of the gift of life? Ang imong kasing-kasing ba natandog sa pagpasalamat kung imong pamalandungan ang gasa ug pagkakahibulungan sa kinabuhi nato niining kalibutana? Paminawan ninyo ang sulod sa kasing-kasing ni Haring David sa Psalm chapter 139 verse 14. Ang giingon dinhi, magdayig ako kanimo tungod kay makapangurog ang pagkamugna kanako ug kahibulungan usab. Dalaygon ang imong mga buhat ug nasayran ko kini nga maayo sa akong kalag. So praise, it can also be translated as to give thanks. Nagpasalamat si David kanunay sa atong buhi nga Dios. When you pray each day, nagpasalamat ka ba sa Ginoo higala because of the gift of life? Mao kini ang kasing-kasing sa tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Nabag-o ang ilang kasing-kasing, nahigmata ang ilang kasing-kasing ug sila nagaila sa atong buhi nga Dios. Ug kung atong i-consider kung unsa gayud kaayo kalapad ang tanang gibuhat sa Ginoo, mahibulong gayud kaayo ang atong kasing-kasing nganong gitagad pagyud kita sa Ginoo. Nga unsa ra gud ang tawo? Mao kini gi-express sa Psalm chapter 8 verse 3 to 4. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, kung akong sudungon ang imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang bulan ug ang mga bituon nga imong gipahimutang, unsa ang tawo nga imo siyang gipakabanaan ug ang anak sa tawo aron imo siyang sapupuhon. So, nahibulong gayud kaayo ang salmista, unsa ba gayud ang tawo nga gihatagan sa Ginoo sa iyang pagpakabana. The heart of the psalmist is filled with thanksgiving, praise and adoration to God. Andam ba ikaw nga mo-conclude kauban ni Haring David sa Psalm chapter 8 verse 9 nga nagaingon, O Ginoo, among Dios, sa tibuok yuta bantugan kaayo ang imong ngalan. So mao kadto ang unang punto, mga kaigsuonan, no? Wala gayud mahinuklugi sa mga katawhan nga ang gininhawa nato niining kalibutana grasya, kaluoy ug gasa gikan sa Dios. Ikaduha, ang mga katawhan napakya sa pag-ila nga ang mga panalangin nga ilang nadawat sa matag adlaw resulta kini sa kaluoy ug sa grasya gihapon sa Ginoo. Abi ninyo og kulang ang gihatag sa Ginoo sa kinabuhi ninyo? Mura ba nay hunahuna sa mga tawo nga bisan pag gibubo na sa Ginoo ang panalangin nga dili maihap kanila, naara gihapon sila og reklamo ug bagotbot nga kulang nga mura ba og takos sila nga mudawat sa bisag unsa gikan sa Dios. Ang perfect nga example ni ana, mga kaigsunan, mao ang nasod sa Israel. Niadtong gipahiling kawas sila sa Dios gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, gihatagan sila sa Ginoo og kagawasan, gipanalanginan sila sa Ginoo sa iyang presensya ug gigiyahan sila sa Ginoo pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo aron dili sila matugnawan sa kagabhion ug panganod nga gasunod-sunod kanila sa adlaw, mga kaigsunan. Grateful ba sila sa Ginoo? Nagpasalamat sila sa Ginoo? Wala. Nagpunay sila og bagutbot, reklamo sa Ginoo kay kulang kuno. Gipaulanan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit.
Gareklamo gihapon sila. Ug ang tawo mga kaigsuonan, bisan pag usa ka milyon ang sweldo kada bulan, kung ang kasing-kasing wala gayon mabag-o, magpunay ra gyud gihapon kana og reklamo, dili kontento ug walay katagbawan niining kalibutana. Mao nga ang kapungot sa Ginoo misilao batok sa nasod sa Israel, gumikan sa ilang ungratefulness, ingrato, walay kasing-kasing nga mapinasalamaton sa atong buhi nga Dios. Numbers chapter 14 verse 27. Ang giingon dinhi, hangtod kanus-a mo reklamo batok kanako kining dautan nga pundok. Nadungog ko ang mga reklamo sa mga anak ni Israel nga ilang gilitok batok kanako. So, ang Israel mga kaigsuonan, gabehave sila sama sa mga tawo nga wala gayon makaila sa Dios. Ang kamatuoran, dili sila takos nga modawat sa Ginoo bisag unsa. Ikaw ug ako mga kaigsuonan, dili usab takos nga modawat sa Ginoo bisag unsa. Mao nga dili kita moreklamo ug dili kita mangwenta atubangan sa Ginoo. Ang problema manggod sa mga tawo mga kaigsuonan, wala nila mahinuklugi nga kining kalibutan nga atong gipuy-an gitunglo sa Ginoo gumikan sa sala. Hinumdumi mga kaigsuonan nga ang ilang konsensya nagakondenar kanila apan ila kining gituok ilang gipugngan. Ang tanang katawhan nahailalom sa tunglo sa Dios. Tataw kaining gipamalandungan nato ni adtong miaging semana sumala sa Romans chapter 1 verse 18 nga nagaingon, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo, nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugngan nila ang kamatuoran. Ang giingon ni Pablo mga kaigsuonan, nahailalom kita sa tunglo sa Dios gumikan sa atong kinaiya gayud nga dautan na panunod nato sa atong unang mga ginikanan. Ephesians chapter 2 verse 2 and 3 ang giingon dinhi, nga kanhi iniyong gilaktan sumala sa lakang niining kalibutana, sumala sa pangulo sa gahom sa kawanangan, sa espiritu nga karon nagpanglihok sa mga anak sa pagsupak. Kitang tanan nagkinabuhi kaniadto taliwala niining mga butanga sa mga kahidlaw sa unod, nga atong gihimo ang mga kagustuhan sa unod ug sa hunahuna. Ug kita kaniadto nitibo nga mga anak sa tunglo sama usab sa uban. So you see, we are under God's wrath and condemnation. Sa matag segundo nga wala pa kita sa impyerno, kaluoy ka na sa Dios, higala. Sa matag segundo nga wala kita nakasinati og tumang kasakit, kaluoy ka na sa Ginoo. Baskog ang imong lawas karon, dili ka takos ni ana, higala. Kaluoy ka na sa Ginoo nganong baskog ang imong lawas karon. And this is why matag complain nato sa Ginoo, matag reklamo nato sa Dios, dautan gayud kaayo kana tubangan sa Ginoo mga kahigalaan. Ang sala, angayan nga modawat sa tunglo ug kapungot sa Ginoo, mao nga kahibulungan gayud kaayo mga kahigalaan, nganong gaginhawa pa kita hangtod karon. Pagkadako gayud kaayo sa grasya ug kaluoy sa Dios mga kaigsuonan. Ang kalibutan puno kaayo sa nindot nga mga butang. Romans 1:20, sukad pa sa pagmugna sa kalibutan ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios. Bisan pagdili makita, nasabtan ug nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gihimo, aron wala sila'y ikapangatarungan. So nagpadayon gihapon ang pagpugas ug pag-ani. Ang ulan padayon gihapon nga gibubo sa Ginoo, gisustinar gihapon sa Ginoo ang mga butang niining kalibutana. All of this is by the richness of God's grace and mercy. O gibaliwala kini sa mga makasasala. Ang ulan gibaliwala nato, unya magbagutbot kita. Ang kainit gibaliwala nato nga grasya usab kana gikan sa Dios, unya bagutbutan kaayo ang mga katawhan. Nagkinabuhi kita sa henerasyon sa mga tawo nga puno kayo sa reklamo ug walay pagpasalamat sa Dios. Ang ingratitude mga kaigsuonan, garbo kana ug unbelief atubangan sa Dios. Ingrato ang tawo kung kaugalingon ra niya ang iyang gihunahuna. Gatuo siya nga takos pa siyang mudawat og dugang pa, daghan pa.
And the lost man's unbelief mo kana ang nagbuta kaniya nga dili niya masayran nga ang tanan gikan gayud sa Ginoo. He does not even consider the goodness and tender mercies of God. Ikatulo nga punto mga kaigsuunan. Ang mga katawhan na pakiya sa pag-ila sa pagkabantugan sa Dios ug sa iyang himaya, mao nga wala sila makasanong pinaagi sa pagdayig ug pagpasalamat. Ang giingon sa Romans 1:21, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios o gipasalamatan man. Ang Ginoo mao ang nagmugna sa tanang mga butang alang sa iyang kahimayaan. Ang tanang binuhat sa Dios usa kana kapag pasundayag sa iyang pagkabantugan, sa iyang gahom. Now imbis nga ilhon kining tanan sa mga katawhan ug makontento sila sa atong Dios, imbis nga simbahon ug pasalamatan nila ang Dios, ang binuhat naman hinuon sa Ginoo mao ang ilang giludhan ug gisimba. Ang binuhat naman hinuon sa Ginoo mao ang ilang giyukbuan. Imbis nga ang Dios mao ang ilang dayigon ug simbahon. Worship is an expression of gratitude mga kaigsuunan. Ug ang pinakaunang sugo, nagmando kanato nga mahimo kitang loyal sa Ginoo. Ayaw kamo pagbaton ug ubang mga Dios sa akong atubangan. Ang pagdayig ug pagpasalamat gi-require gayud kana sa Ginoo sa tanang katawhan. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 ang giingon dinhi, magpasalamat kamo sa tanang mga butang kay kini mao ang kabubuton sa Ginoo mahitungod kaninyo. Psalm 100 verse 4, sulod kamo sa iyang mga pultahan nga adunay pagpasalamat ug sa iyang mga lawak nga adunay pagdayig, magmapinasalamaton kamo kaniya ug ibayaw ang iyang ngalan. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15, ug paharia ang kalinaw sa Dios sa inyong mga kasing-kasing, diin kamo gitawag sa usa ka lawas ug magmapinasalamaton kamo. Apan unsa ang gibuhat sa mga tawo mga kaigsunan? Imbis nga himayaon nila ang Ginoo ug masatisfied sila sa atong buhi nga Dios, ang mga butang naman hinuon mao ang ilang gisaligan ug gidayig ug gipasalamatan, unya ilang gibaliwala ang atong Dios. Gasugo ang Ginoo nga kita mahimong mapinasalamaton kanunay. Gumikan kay ang pagpasalamat mao kini ang pag-ila nga ang Dios mao ang naghatag sa tanang mga butang, ug ang pagpasalamat mao kini ang ekspresyon sa atong pagdayig tungod sa kaayo sa atong buhi nga Dios. Ang pagpasalamat usab mao kini ang paghatag kanato og bili sa tanang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mahinungdanon gayud kaayo kini atubangan sa Dios. Psalm chapter 107 verse 15 ang giingon dinhi, pasalamatan nila ang Ginoo tungod sa matinud-ano niyang gugma, tungod sa kahibulungan niyang mga buhat sa mga anak sa mga tawo. Ug ga-expect gayud ang Ginoo nga ibayaw nato siya ug siya lamang. Ang giingon sa second commandment, ako ang Ginoo nga imong Dios, usa ka abughuan nga Dios. Exodus chapter 34 verse 14, tungod kay dili ka mosimba sa ubang mga Dios, tungod kay ang Ginoo nga ang ngalan abughuan, Dios nga abughuan. Now, ayaw kinig i-equate ang pagkaabughuan sa tawo ug pagkaabughuan sa Dios. Ang pagkaabughuan sa tawo mga kaigsuunan, bunga kini sa dautan niyang kasing-kasing. Apan ang pagkaabughuan sa Dios, bunga kini sa matarong niyang kasing-kasing nga buot niya nga siya lamang ang atong ilhon ug dili ang ubang mga butang mga kaigsuunan. A failure to give thanks is to deny God sa atong kinabuhi. Ikaupat ug katapusang punto, ang mga katawhan napakiyas sa pagpasalamat sa Dios sa pinakadakong gasa nga iyang gihatag kanato, kinsa man ang atong Ginoong Hesukristo. So kini nga mga bersikulo naghisgot kini sa sala sa pagkadili matinuuhon. Nasayod sila sa Dios pero dili nila buot nga musimba sa Dios. Dili sila magpasakop sa Dios. Kini nga dautan nga pagkadili matinuuhon ug pagdumot batok sa Dios, mao kini hinungdan nganong dili sila ganahan ni Kristo nga modumala sa ilang kinabuhi. Si Jesus Dios diha sa unod
ug diha kang Kristo aduna kitay fellowship ug relationship sa atong magbubuhat. Mao kini ang panalangin kayong dako kaayo sa bag-ong kasabutan. Jeremiah chapter 24 verse 7 ang giingon dinhi, hatagan ko sila og kasing-kasing nga muila kanako tungod kay ako ang Ginoo ug mahimo ko silang mga katawhan ug ako mahimo nilang Dios tungod kay mubalik sila ngari kanako sa tibuok nilang kasing-kasing. Pero ang mga makasasala dili nila buot nga mabatunan nila si Kristo. Ang mga makasasala, ang ilang gusto lamang nga matagbaw ang ilang unod o gusto nila nga mahimo silang independent gikan sa Ginoo, gawas nun gikan kang Kristo. Ang mga makasasala mubalibad gayod sa pagtan-aw sa kahimayaan sa Dios nga anaa kang Kristo, ug ang mga makasasala mubalibad gayod sa pag-angkon nga sila nakadepende lamang gayod sa atong buhi nga Dios. So sinners simply rule out God and therefore they don't thank Him. Wala sila nagpasalamat sa atong Dios. Tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios o gipasalamatan man. Kundili nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangatarungan ug ang ilang mga kasing-kasing nga walay kamatuuran nangitngitan. Mao kini ang giingon sa atong teksto. Ang tinuod nga naluwas mga kaigsuunan, nakit-an niya ang atong buhi nga Dios nga maul lamang gayod ang bugto nga gikinahanglan niya alang sa kapasayloan sa iyang sala ug alang sa kabag-uhan sa iyang kasing-kasing. Jesus is the pearl of great price. Mao nga dili gayud niya ibaylo si Kristo bisan pa sa bulawan ug diamante mga kaigsunan. Si Pablo iyang gisalikway ang tanang mga butang aron maangkon lamang niya si Kristo. Philippians chapter 3 verse 8 ang giingon dinhi, labaw pa niadtong mga butanga, giisip kong kapildihan ang tanang mga butang tungod sa labaw pang kamahinungdanon nga mailhan si Kristo Jesus nga akong Ginoo. Alang kaniya giantos ko ang kapildihan sa tanang mga butang o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. So, alang sa tawo nga nakakaplag kang Kristo, nasabtan niya nga labaw pa sa tanang mga butang ang atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuunan, ang ingratitude, kining pagka-ingrato sa kasing-kasing, dako gayod kaayo kining sala at tubangan sa Ginoo. Ug ang kasuko sa Ginoo musilaob gayod, madagkutan gayod, kung ang mga tawo dili mo ila kaniya ug dili mo pasalamat kaniya. Kung ang ingratitude mao kini ang ilhanan kang usa ka tawo dili gayod magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, then ang gratitude or pagka mapinasalamaton usa kini kailhanan sa tawo nga tinuod nga nakaila kang Kristo. Kumusta ang imong kinabuhi higala? Aduna ba ikay pagpasalamat ug pag-ampo sa Ginoo sa tanang mga butang nga imong nadawat sa matag adlaw? Ang giingon sa Philippians chapter 4 verse 6, ayaw kamo kabalaka sa bisag unsang butang, kundili sa tanang mga butang pinaagi sa pag-ampo ug pangaliya nga adunay pagpasalamat, ipahibalo ninyo ang inyong mga gipangayo sa Dios. So ang pagpasalamat mao kini ang ilhanan nga ang tawo anaa kang Kristo. Mapinasalamaton ba ikaw higala? Psalm chapter 92 verse 1, maayo ang magpasalamat sa Ginoo, ang muawit o mga pagdayig sa imong ngalan o kahitasan. Psalm chapter 100 verse 1 hangtod sa 5, singgit kamo nga may kalipay diha sa Ginoo, tanang mga kayutaan, pangalagad kamo sa Ginoo nga adunay kalipay, panuol kamo sa iyang atubangan nga adunay panag-awit, ilhan ninyo nga ang Ginoo Dios. Siya ang nagbuhat kanato ug gipanag-iya kita niya, mga katawhan kita niya ug mga karnero sa iyang sabsaban. Panulod kamo sa iyang mga pultahan nga adunay pagpasalamat ug sa iyang mga lawak nga adunay pagdayig. Magpasalamat kamo kaniya ug daygan ninyo ang iyang ngalan, tungod kay ang Ginoo maayo, ang iyang matinud-anon nga gugma hangtod sa kahangturan,
ug ang iyang pagkamatinud-anon sa tanang mga kaliwatan. No wonder nga usa sa basihan sa paghukom sa Ginoo sa katapusang adlaw kining kasing-kasing nga ingrato dili makamaong mopasalamat. Higala paghinulsol sa imong sala. Ilha ang Ginoo. Ilha nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Ug dangup kang Kristo ug salig lamang sa iyang pagkamatarong ug sa iyang dugo. Ug ikaw mapasaylo, mahinluan sa tanan nimong sala, ug ikaw hatagan niya sa kaluwasan nga libre. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.